may hapon sa atong mga katawhan, no? Labi na gyud sa part magimis sa Bansalan. Nalipay ko nga naimbita ko karong sa opening sa atong isa ka resort dinhi sa mga Kagas family. Nalipay ko nga giilang gihimo ni para daghan ang matuan ang atong mga katawhan sa mga resort, no? Sayod ta nga daghan kay mga resort pero kini usa ni sa mga nakita na kong maayo, no? So akong awagon ang mga katawhan sa lalawigan sa Davao del Sur bisitahin yung lugar nga Friendman Mountain View Resort. So nindot kayo, kita na ko ang lugar, safety, kunya nakita sa nako ang management maayo. So kumusta ang klima? Ang klima wa lagi ko lagi aircon rin nakita nako. Peting tugnawa labi na kini akong giistambayan ron din peting yung tugnawa. So congratulations sa pamilyang Kagas, labi lang mayor, Vice Governor sa ilang paghunahuna aning paghimo aning resort.